guys, good morning. Maayong buntag. Maayong buntag guys. Gandang umaga. Ay mong katingala guys nga lain akong background karon kay naan ako'y mga chikititoy. Chikititoy nga gagmay. Lahi ng background karon guys. Kay da ako sa Cebu. Mga duang semana na mi dire. Kay mao lagi ay mga panghitabo jud nga mga kakulian dawagan man ko nila di dali ko mao lagi na problema nga niabot sa mong kinabuhi. So, medyo kuan pa guys, medyo kanang sakit pa. Dili wala pa mi makuan kay sa among panghitabo dire. Mao lagi to pag arena mo perting kutiha kay grabe man ka kuan dai ning asa man ka dai ari. Meron ni ay ugma daw to na ko nga. Hi guys! Welcome to my vlog. Kana, di ka piya. Welcome to my vlog. Di ako'y pag-umangkon nga kititay kikay kaayo. Bitaw guys, na ako are kay maulagi. Akong pares, taga Cebu man, dayon. So, mahay kay dugay na miwa magkita mga 5 na katuig sa mao na lang hibaw-an na nga maulagi ito nay tabo niya da wala na siya sakit palandungon da ang mga anak mo nasakitan sila maayo kay siyempre ilang mga amahan kitan jud sila hasta pod ko isag mga 5 na mga 5 years namin wala hindi nagsasama pero mayroon naman mag-contact naman gyapon sa cellphone pero mga 5 tuig nami nga wala magkauban. Mao lagi guys mao nilay hibaw-an na mo nga kuan ja sabi ko problema nga ani abot guys kay bago pang namatay yung ugangan mga kuan pa kasimana mga 3 pa kasimana gikan sa iyang pagkamatay dayon ni sunod na pod agaho ang pares silbi iyang anak ni sunod na pod grabe kasakit sa mo ang kuan karon mo ang gitbati karon ang kaguol ang problema pero pilit na mong dawaton kay na man jud mong kinabuhi siguro bisan pagsakit pilit na mong dawaton ang mga anak kay laluoy ko kay nadaghan kaadong pag-umangkon guys nadaghanan jud mga pag-umangkon mga siguro mga napo siguro kabuok mga pag-umangkon sa ong pares mao lang ito guys ang panghitabo na mo sa among kinabuhi dire sa ang side sa ang pares sakit para nila o sakit gapon para naho pero para nila guys sakit jud kay bago pang nipanaw akong ugangan diyan ni sunod po dagahong bana mga gipalabay lag mga 2 semana siguro gikan sa pagkamatay sa ang ugangan nga babae diyan ni sunod po dagahong bana dayon sakit palandungon sakit para nila o sakit gapon para naho nga na malagi ng kinabuhi sa tao lagi pero kaming nahabilin pilit na mong dawaton unsa pa mga problema nga moabot naot nga di gihapon mi pasagdan sa labaw makagagahon naagyapon siya gagiya mao lagi ko mao nga naabot ko dire mga 3 semana na siguro ko rin ang mga 2 semana di pa ko kadali-dalig uli kay grabe kaayo ang kakutiron sa pagbiyahe pag abot gani pagikan gani namo dito sa Tagbilaran gi swab test mi pag abot pa jud namo diri sa Cebu another swab test na pud tingko tiha lagi balik namo pud puhon
Kuti ka adyo gihapon i-PCR na pud mi. Da. Ambot kinakutihan dyan sa malagi ng panghitabo nga di mapugna ni ngana man jud siya. Maulagi jagahong anak diri na nga tuog pa. Da ahong ginuna nga agaw pong gibiyaan ngadto ang igsuon. Kita man jud mo nakita man jud ninyo kung unsang sitwasyon didto pod. Luoy pud to sila kay naay mga iro nga nagtrabaho pod ang igsuon na pud koy pag-umangkon luoy to sila pero naaman pud sila gipabantay-bantay adto. Di pa kadali-dalig balik kay napa ko hikayon nun dire mga papel. Maulay na mayong buntag guys, good morning ang mga pag-umangkon sa ang Paris. Supportive kaayo ni sila, suporta kay nila pinangga kay to nila ilahang uyuan. Napatuuban asa sa mga igsuon. O di pa mga pag-umangkon. Dapa. Pesa. Mo ni napanga da mga dapa tapas usa tapa o. Si Jangkoy. Mga chikititay o kikay kayo ni Anika. Si Anika, si Jared, si Nick. Oy Nick, kuhay mong mas Nick para makita imong beauty. Si Nick, asa pa tong usa. Napa yung mga igsuon sa mga in-laws na ho guys, mga sister-in-law na ho na dito so diya mauwaw man sila mo. Mauwaw lagi sila mo atubang og kamera murag murag na ihas og kamera mauwaw man sila mo tan-aw diya mao nang di na nalaman. Ako ana lamang mga pag-umangkon sa Paris na. Kita kayo mas. Sugan ba? Diya sa pag to si itong usa napay uban daghan ani guys, daghan pag mga pag-umangkon na ang Paris jawa pa wa. Tapos ilahawa pa mga re, tapos ilang isig-isig kabalay, daghan lagi. Daghan nilang kuan mga pag-umangkon. Kuan man sila kabuk igsuon sa Paris kuan. Sila la kabuok dai. Si Kuya Richard mo, si Mama Ridel, si Heidi, si Neil. Lima day sila ka igsuon guys sa Paris. Lima sila ka buok. So nangaminyo na tanan so daghan og produkto mo nang daghan og pag-umangkon. O da pa usa ka kuan. Si Sarah. Napay tibuna. Si Sarah Lia, asawa na nagtalikod. Pag-umangkon pud to sa Paris guys. Maulagi guys. Yeah. Maulagi pilit na mong dawaton bisag sakit. Sakit. Ang mga anak na luoy ko kay sila may gisakitan jud maayo kay mo lagi tinangga kayo to nila ilang amahan. Diya among sitwasyon sa Paris guys kay mga 5 na mi katuig nga wala mag-uban kay ako lagi dito sa Cebu na narbaho ay dito sa Bukol na narbaho diya si Jana dire. No na sakit. Madyo. Oh. Sakit. Problema nga mo abot sa among kinabuhi. Pilit na mong dawaton bisag sakit. Mao ni mga pag-umangkon nga mga kikay kaayo. Good morning guys. Karon pa ko naka-vlog ug balik kay mao lagi ito mga paghitabo. Alika. O jadi dia apod guys akong Ako ano ito mo na. ha? Yummy. Diya mamaho na kay na alas usa na orasa. Mamaho na sila. Ipanggutom na yung taon. Ilang sudan na malit reglo to daan taon dito kay kanay laging mag-budget punta gusto punta makakaon lang makapalit naman jud punta. Sana day adobong manok. Mamanay ganahan sa mga bata lagi. Adobong manok mamanay ganahan nila dyan lang papa o gwapo kay ilang papa guys oh. Oh artista hunon kay. hayag kung kay gawas kay samaw kayo. Oh. Ano din ikaw? Na sila guys, jamaw to guys. Bye. Dugay na kuha maka-vlog. Karon pa nabalik kay maula dili kaya na mag-vlog nga na yung pag nas panghitabo pa.
Sa karon pa ko ka-vlog ug balik. Sa mao lagi guys sa mao to yung mga nga wa ko ka-vlog ug kuan pila ka semana. Kay dili makaya na vlog nga naay panghitabo. Ja bye guys sa susunod na pod. Mayong buntag. Magandang umaga guys. Sunod na pod. Namahaw na sila, nagkaon na sila. Sa akong mga anak natug pa si anami og si Juk. Bye bye guys. Sana wag kalimutan mag-like and subscribe. Good morning guys. Salamat. Bye bye.